Sana puli yung tao. Nalapit ko siya. Kasat lang ako sa ligawasan. Uy, yun sa mga tuyo. Wala ko ihatag nga sudan. Ha? Sudan. Hala, kalami sa sudan. Ang sobra na sa birthday bang nahurot. Amang nanggi ko aninyo. Hala, yung na imong mama, salamat kaayo sa sudan nga gihatag. Kaon na gid mi salamat. Anak ko. Sige. Yun sa mana ay. Yun sa mana. Ay, kaya atong silingin din ang hatag. Lami ako ano. Manhatag sila sudan. Dayon. Lami ako ano. Sige, mga on na din ta kay timing kaayo nga nanghatag sila sudan. Anak perfect iboton. Sige. Nara, ay kaulog, nanghatag, ang katong atbang na ito diha, ba, nga naabot iyang mamagikan sa abroad, kaya nagpa-party daw. Birthday po siyang anak, good. Ang haro na ako, ang... Hindi man. Mani asin lang. Tungkol kasi. Ang plan. Kabang view. Nagkulang ang patis, no? Asin wajib mo ko. Mani humba. Mani humba nila nga. Huwag mong sagol. Ay, sumana. Ang diluod ko, oy. Ato kog sentro karon. Inita man uy layo apo man sa sentro oy. Hoy Maring. Hoy Maring. Uy. Kumusta ka Maring? Hello, kira ko ayo. Nalambok mo ka Maring. Wala, salamat. Salamat ka Ay, ayo. trabaho mo na puti lagi ka Maring. Wala, nagkuhan ako sa balay. Sige raga. Nagpundura dyan kong balay. Hala si Maring. Hala oy. Nagpundo-pundo ra balay ha pati kaayo grabe man si mo. Salamat ka ayo. Abunda kay kaon no. Yes. Jesus, Ginoo ko, ikaw lagi grasaan mo gid ka. Thank you so much. Kailan yung anak day? Tulo. Tulon na. At katurag yapon lang sa imo ang unang abana. Nga karang katulong. Adi ay, ako sa katoy kaduhan mo nga bana, wala na dungagan. Wala. Ala, sige maling magdali ko kay mato kong sentro. Sige, salamat. Salamat kay Maringham. Bye-bye. Salamat. A few moments later. Ay, nakit-check ka din. Nakit-check ka. Ganun na. Gatagbo ni sa atong silingan din ha. Nga katutang na yung kabit. Diba? Ay, ang unang bana, iya magibulagan kay tungod na kakita siya na iya kaduhang kabit. Hindi, ginoo ko nagtagbo ni ganina lang. Nagputong-putong mura yung tawaan bitaw. Hindi, gapong dagway na. Ginoo ko, abi na akong gipaanakan na siya sa ikaduhan ng bana. Wala man di. Ay, nag-unsa rin yun sila, no? Gipulagan pa niya, maayon, kahapsay na kaya niya atong unay niyang bana. Kanindot siyang kahintang. Gipakaon siya, gipaplastar, pag gibalayad, pag iyarang gibinuangan. Una sa kapwerte karon oh, naglunos. Nasuloy-suloy ang putasik hato na kumanita o di bana. Grabe dyan kayo, uy. Oh my God. Nagbuntag ko Marina lagi ka. Nakoy check out na ka. Hanap kay check ka? Yes. Bahay na ato. Ang katubito yung gusto yung kanina. Ang bayi. Ako to tong silingin nga bago karon ba? Ay, agkatong bag. Yes, naabot nagbagura. Agatag. Kung sa may check. Sila ka maring lain kay siya maring. Ay, nasakpan mo. Nasakpan ako maring lain kay sila batasan. Uy, Mariusep. Ano sila gusto? Ako masalit yun. Kasi ako labot na kung mag-report ka magkaroon ng problema. Uy, reklamo na sa barangay. Reklamo dyan na kayo magkara na yung una na. Taga-igleson. Kajit lang, manghugas ako basic. Ay, kumakas. Sige nga, babay. Oo. Well, enjoy kinato gahapon mo sa itong pangaligo, no? Ligo ko ito. I love it. Nahimot kay ko itong pa-slide kay Lagiti. ginoo ko sa atong katigulangon. Sa atong katigulangon, naka-dare pa kong slide ato, ginoo Lagiti din ko ako. Pag-slide ako nasamad, sakita kaysa kong tuhod lagi gahapon. Sniper ready. Give me a target. May patik. Tanaw na sa pang ginoo mo. Mga na katong
Kabalo na pag no sa ungkap. Daghan kay lalaki. Ang tamag. Nung sa man siya, wala pa na siya natagaw nga nasaktan nga na siya. Kung man siyang diri. Ay, lagi pagsipati. Ay, pagkuan ba? Ay, ayaw pagpatik. Huy, no! Nakakatanaw dali. Huy! Ay, kalami. Lain na kayo mo Ang mga pagkaon ko. lami jud Kaya ang dami sa atong anti ko. Eh, may kay pagka-plaster sa mga pagkaon. Aglitsi wala ko yung gibanatan. Daghan ka dessert dahil. Grabe, yun. Double kill. Halog-halog na pala. Masa ka lang. Kinsa lang po nang yung halog. Peace. Huy, lamit ki mo di may imong ba mo? Imong pagmangko sa yun eh. Lami kayo. lagi promise grabe jud. Lami kayong pagkaon. Ang Yes. platings man po, lami po kaayo. May po. Kita mo nga design na to sa party. Oy. Ay so to mga Jumega of Nice, course. needed po siya kay sa beach man ang party, no? Dayon. Nice kay pagka-plaster hangin, relax ka. Triple kill. Grabe, kit kaayo. Halog-halog yun. Party, shit kayo. Siplat lang bagay. Makatik. Ang katong part, alam ko na ibang alala kay gabi. Maniac. Diba? Malabo na rin sa mga gabi. Sinaw na po na, huy! Ang katong sa din ha, Lagi. gitagaan ko niyag sa Savage. Victory. siya kakaayo. Attitude. So thank you for watching, and reminder lang no nga dili gyud ta magkumpiyansa sa ingon ato nga mga silingan. I know naman tay mga senses, so makasense man gyud ta kung kinsa tong mga silingan nga peke or mga silingan nga tinud-an nay nga gahatag yung malasakit sa imuha. So dili kay ta magkumpiyansa, or kung makigplastikan sila, pakigplastiki pod para magtigi jud mo. I know nga kaya nimo na kay Ginoo ko, wala na sila nakahatag maskin piso or bugas kanimo. Do what you want, dili lang pud nang beyond limitations but in a right direction. So mura to no, kinahanglan buhatan jud tong mga butang nga mo'y makapalipay nimo og wala ka nakatunob sa isig kaingon. Don't mind them. Silingan ra na silang nga mga peke, wala na sila'y matabang or makontribute gyud sa imong kinabuhi. Di ba lang? Yes. Okay, so don't forget to subscribe our channel and please hit the ring button so that you will be updated for my upcoming videos. Thank you so much for supporting us. Goodbye mga attitude. Tanan sana all chismosa, sana all chismosa, sana all chismosa, sana all chismosa.